Hi, hello mga bay, kumusta mong tanan diha? Long time no see, long time no look. Di ana pod ang inyong tabian kay hindi ka kabala murag naniwang na gyud ko no. No sar, lumit na imong ako. Naniwang na ko no. Pilingon. Mga unta ninyo bay, naon siya naman atong kamera. Uy, kanang tingtugnaw na mong good. Pagi na kayo ba? Okay. Nara ang amo ang putahe di ay karon, mas gusti ay dara. Mani kanunay human naman ang among agalon kaon so kami na po sunod. Hindi ako may budbud dali sa ano to iniinom na ay nasa may budbud diri pero unya lang ako ni siya kaunon mo ni akong panihapon unya mo ni siya ang budbud diri bay ani ang gitawag na kog tostos ni Lolo Jose. Anak ako wala na siyang dinner kay magkuanta mag-rice. Hasta ang rice no kay gamay na kay kukaon sara. Ha? Gamay na kay kukaon. Bakit? Di na ko magkaon og daghan. Nagbago na gyud akong kuan appetite, nag-lose appetite mo ko eh. Kay nag-diet charis. Ito ba yan? Ay pala bumalik ka na sa kanin sa gabi. Char. Nag-lose appetite ako pag nasa camera. Asa atong dahon sar. Buti hindi ka nagdahon, masarap sa dahon sa kamangguan sar. Siyempre ang ating legendary dahon. Magini atong kuan, ambot na baboy mga kamot diri ni amahan. Kaya na diri ang kamot ni amahan diri. Ayan sa ilawom dapit. Oh, sara oh. Pag sabsab na di asara kay hapit na kamuli. Wala sa Pilipinas, bihira yan doon. Meron ba sa inyo? Meron ka mga mall din. Meron sa mga multo sa Robinson Supermarket. Sa Robinson. Oh, sige. Ano? Magic. Sa karong adlaw sa ato ang vlog wala riya ang kauban ng usa si Priya kay tuwa siya sa Pikas Balay. Kami lang na duha ni Sarah. Gahapon pud wa pud mi nag-uban ni Sarah kaon kay kuyog pud ni siya sa among isa ka alaga. Makasabot naman na si Sarah Bisaya na nawa gani. Gikuyog na siya gahapon sa among alaga nga usa. Di ba ni kuyog ka? Oh, tanawan ito ba? Punta kami ng mall. Yung suot ko ano, ang baho ko pa, may antos wala pang hilamos sa buho. Tayo sa buho. Yung buhok mong pag-aalis ganyanan mo ng ano, pumada. Ano po? Kasi naglipad. Mga unatan ninyo ha. Nagbalik na dyan ang tingog ni Inahan. Ang malagi. Ko ana ang atong original nga tingog kay dito speakers. Kung ganahan mong minaw radyo, ablihan lang to natong usa ka radyo. Di ablihan to na ko mag-schedule na taha unya. Mag-meeting ta unya. Mag-schedule na ko kay mambuto atong cellphone ning atong kalaki. Sige na, mga unatan ninyo mga bay. Ang agawon man gud ni mga kauban nga ibang lahi. Nagbakasyon. Muna ang ibilin sila dito sa Pikas. Lahi gud akong naong diri eh. Tanawa niya ninyo niya akong video sa YouTube na ko ni ipasalida. Lahi ra gud akong naong diri. Lahi po diri. Na, Parang kung hindi na siya. Nasa Mumbai. lamig din DJ sa kuan ay mas bus. Ako ganyan ako kaya. Nandun nyo ba? Maniagtusa mi ba kayo? Sara, namawa ba tayo? Parang hindi. Ako, ikaw hindi. Hindi ako kumain. Wala na talaga. Napas muna yung kalagna ko. Ayaw nagtuo ka inahan ha? Kamu diha manaka mo. Inanata mo na ayaw mo pagsaba-saba kay. Aron di na ako maluok akong cellphone kay makuyawan ko. Lahi man ko makuyawan kay manuok. Munang magpakuyaw mo na ako. Ayaw mo dool na ako kay matuok. Matuok mo. Kami mga OFW no kay late na gid pirmi ang kaon ta. Eh unsaon no nahon magyud pagkaon ang mga agawon. Ay pa taw mi makalingkod, kaon pud mi sa among kaugalingon. Tagdi lamang kay
Ang mga kinabuhi sa Okay, nawala ko rin. anak sa pobreng oh. Ini si nanay no kay ako na ipasangin lang niya kung na mga banha sa mga cellphone mayon dayon nga si Mary na po doon nagbanha ibanha kay na yung cellphone karon ikatawan mo siya ni amahan kay pasangin lang ko niya nga di ako slayo isugo niya ni nga kung kauban ningon siya nga inaragod si Mary nga pahinayan na yung cellphone niingon po daw siya di man na si Mary nay si kuan man na imong anak nagkatahuan lagi kaya kamo mangudlangas kay ng mga kuan mga bay namang ko diri mga anak pod mga bay awa nalingkod sila na shout out sa mga naglingkod si Linia, Yenien, Almamel, Nitski, si Lani, sa may usang tabunan. Si Ats o si Che, o di apod ang anak na ko siya, kuan, Kubal si Bibs. Anak mo si Bibs, anak mo si gawas na ko. Ay naman to mo, kuan gi-invite Bibs. Mo to'y pasugla diri. Unya, imo anak ko tuglogo ha. Unya, mga bayan. Asa naman ta? Nawala man ko naon siya na loading naman ta aning kalakiha. Sa udto mag-record ko salida. Ang kagabi mag-live ko. Gabi diri. Alas 10 kadlawon sa Pilipinas. Alas 10 diri sa gabi ay Gio daw ko nagdaog mo Nauwi na ako. masarap pa ano ba yan? Patay, wala tubig. Kahit kanin lang, tapos yung kanin kasi malasa na siya ba, may timpla ng mga kanin. Kaya, ako magkong gisabaw, aning kanuna kay kuan. Kanang nilataan ako ang manok niya. Ang sabaw sa manok mo, sabaw sa kanon mo na. Bisag kanon na lami na kayo. I-shoutout niya ko sa inahani Yenien nga premi gud mag-atang sa ako mga saldas kinabuhi. Nanguta naman to siya kung anong wala na kuno ko nag-live sa FB. Nagsangyaw na ko nimo yan nga. Pero lang ko message relay dito sa imong enhance kanang panaba nga. Nagtago usa ko sa kamera kay na ako siya kuan ka ng stage sa kagulanan kay doon ako yung mga gipanghuna-huna nga kalo si Ginoo nasulbad ra gyud din taon mo na nga balik na po ko gara-gara Leong ini kasi na kay Priya yan sa YT na ko ni-post yan sa YT. Unya naman ko admin ko diha sa page sa FB. Siya po akong pakuanon pa tirahon ani. Niya po ni ibalhin. Mga tanin niyo diha. Ano niya po na mo? Sakin ninyo ng number to. Alam larga na ta. Mana mo si Istanan? So ayun, pasuway na kong si Isni akong usa diri kong
Makuha na ba ang duha ka oras kay level 6 naman yung usa. Sili niya ang level 6 makakuha na duha ka oras. Sa kuan, CS. Kaya ang level 5 di pa man makakuha. Level 5 pa boss. Usara ka oras niyo ang CS basta lagpas na mo 7 ka adlaw. Pero kung mga bag-o mo wala pa mo kaabot 7 ka adlaw, duha ka oras makuha ninyo na. Maasim naman, di ba? Ba't sabihin na napipildo niya yung ano, Asukal. napakaasim na eh. Asukal mo ito. Siguro yung ibang part. Yung nakain ko pa namin kayo sa umaga. Sa ibang part, hindi ko na may sumayos yung asukal. Okay mga bay, sa mga viewers na ko diri sa YT, hello sa intanan, may galap shoutout na lang. Kung gusto mo magpa-member sa ato ang bagong income, i-PM lang ko ninyo sa ako ang bagong Facebook. Ako pag ibutang sa atong description hasta ang link atong description. Ipaliw ko click da sa description na i-arrow diha ang skillet gamay kay arrow. I-click niyo na description din niyo makita. Manangid na kunyo kay wala na sold ang akong plato. Kay mag-live na po ko sa FB kay Chicken Batch. Taba.